Dili na lang unta motingog pa si Dr. Hataporn Vatanagol, ang doktor on duty sa Tuburan District Hospital ni atong Hulyo 7, diin gidala ang nalumos nga 3 anyos nga batang lalaki ug namatay tungod kay matud pa gipasagdan sa maong doktor. Miatubang si Vatanagol uban ang iyang legal counsel nga si Attorney Alicia Batan ug ang igsuon ini nga si Dr. Harongchay Vatanagol sa mga sakop sa media aron madungog ang ilang bahin, masayran sa tanan ang kinatibuk-ang hitabo ug malimpyo ang ilang pangan. Mato ni Dr. Vatanagol nga mga alas 12 sa udto ni atong Hulyo 7, miabot ang pasyente sa ospital nga gikugos sa iyang apuhang babay. Sukwahi sa naunang mga taho. Matod ni Vatanagol nga iyang gi-check up ang bata o gipangutanan niya ang apuhan kung unsay nahitabo. Stable matod pa ang kondisyon sa bata, mao nga iya ning gipahikutar sa nurse aron iya usab matambalan ang ubang pasyenteng nagpaabot. Apan iyang giingnan ang apuhan sa bata nga ipa-admit dayon apan nagdumili kini. Was the first person to see, not just the first not the first hospital person, but I was the first person to see. And ilang claim na nothing was done to the patient until the patient died. Nurses do not intubate patients. There are few nurses who do that, but not at our hospital. Not all doctors can even intubate the patient. If you know other doctors, not all doctors will intubate. So ikaw lang. It is a skill that we train to do. And if they are saying that I am negligent, then I won't have been able to intubate the patient. Gi makakusab sa kampo ni Vatanagol ang taho nga natulog kini bisan og panahon sa trabaho. Sa gihimong investigasyon sa Integrated Provincial Health Office, why nahimong negligence si Dr. Vatanagol. Una-unaon jud, pwede ka siya run after whoever that person said nga natug siya, no? There was that person. But right now, he went there, wa na may maangkon nga niingon silang natug si Dr. Vatanagol. Subay sa maong paghitabo, wa makadawat og formal nga mando si Vatanagol nga girelibuhan o gisuspenso siya. Apan samtang nagpadayon ang investigasyon, padayon sab siyang nangalagad sa ubang ospital nga gipadagan sa lalawigan gawa sa Tuburan District Hospital. Miangkon si Vatanagol nga naapektuhan siya sa panghitabo, lakip na ang iyang pamilya. Wa lang dayon siya mipadiyag sa iyang bahin kay iyang girespeto ang nagbangutang pamilya sa batang namatay. Be a patient, old or dying, if anyone passes away in my hands, on my hands, during my care, it really greatly affects me. As a doctor, I believe that you don't just treat patients. You listen to the patient, you console patients. Patients are coming to you with problems. You don't just treat the problem. Andam atubangon sa doktor ang posibleng kaso nga ipasaka unya kung mapamatud ang duna siya nahimong kasaypanan. I apologize that I could not do more. But I also hope and pray that this will be the end of it and this will not reach what they're saying be a case. I hope they will realize that I was not talaga negligent as was found by the PHO. Because for me, if something happens to my family, if a wrong has been done, I will do everything to get what is right. But if wrong has not been done, I am willing to accept what happened. Dennis Tanok, News 5.